malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat na sa makausapa inyo ming gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon sib atong gitaytulan og ang kalimot way gahom. Mao nay paboritong isulti sa akong mama tining. Matag higayon makalimot siya, na makalimtan akong amahan, na makalimtan ang mga higala. Murag iyang sungog ba? Murag iyang bugal-bugal. Ang kalimot way gahom. So sukad diadto sa gamay pa may bata, mao na nay among isulti nga mangayo mi pasaylo kay nakalimot mi sa among assignment, nakasaban mi sa mga maestra amo inon, ma'am, ang kalimot way gahom. Or nami mga kadua nga nalimtan na mo among duwaan, nalimtan na mo ang among gamiton para sa among drawing o guban na mo mga kalingawan, among pasaylua, ang kalimot way gahom. So, murag para namo nahimo na siyang normal ba nga I don't know kung duro ubang mga tao nga mosulti ana, pero ang inyong basulon ana ang akong inahan si Cristina Andanar Lastimosa. Mao na panultihon ni Mama Tining, Mami Tining kon doon na may malimtan ang kalimot way gahom. Murabag kung iyan ang isulti gipasaylo na niya kay nakalimot ra mi way malisya, wa mi nagmil dito, wa mi nagligoy, nakalimot lang gid mi. So ang kalimot way gahom. So palitan sib na makasaka, moingon lang ka ang kalimot way gahom. Mapasaylo na ka ni Dr. Iris. Di na kaniya kasabaan. Si Sib bago ra bang ligo karong hapuna kay kada Biyernes man ni ligo ni si Bisus. Pag abot ni mong Dr. Iris gikan ming namalit, doon siya gipamalit si Dr. Iris kaganina. Sus yapa di Sibi nga perti ng humuta. Nang lingaw kay si Dr. Iris ni CB. So karong hapuna amo ang pangutanon. Unsay mga insidente nga di ninyo malimtan sa inyong pagkalimot. Kay sa atong pangidaron bisan sa mga bata pa ta, di ba dihay manghigay malimot kita? Mo nagiingon, masipyat ni kabaw nga upat ang tiil kita pagka. So dihay mga higayon. I'm sure kalibuan ug usa na kahigayon na kalimuta. Pero tungod ka sa ka-insignificant sa mga paghikalimot, di na ta kahinumdum karon. So karong hapon, akong suwayan paghinumdum, ang labing halandumon ako nga paghikalimot. Dili ba na siya sukwahi nga paminawon? Pero kutob sa ako mahinumduman, akong iasoy ninyo, unsa ang akong mga paghikalimot bitaw nga, makaingon ka, ano nalimtan na ito na ako? Kagrabe po sa akong panumduman. Maybe I was thinking about something else. Maybe doon ay nakahasol nimo, maybe doon na kay laing yunahuna, maybe doon na kay problema, maybe doon ay laing mas importante nga concern nga mo'y natingban sa imong atensyon mo itong imong nataligaman. So kanang paghikalimot, imong nataligaman, imong nasipyat ka, mo na kasagaran ng mga termino nga atong gamiton sa pagpangayo o pasaylo nga nakalimot ta. Ang usag yun sa ug kini sungog kanunay kong sungugon ni Dr. Iris. Kadtong among biyahe sa Boracay. Primero di ko ganahan mo ang Boracay ba kay sus hapitan na mong higala nindot kay Boracay. Wa kayo pinok ig bus, pulbus ang bus, nindot murag para imong paminaw na ila ultimo murag paraiso Boracay nya kun imong ganahan na. Kana bitaw ma-sold out ka sa istorya lang si di ko ganahan na. So plus Iris kinamo siya moadto sa Boracay kay katong gitrain siya Watsu kana bitaw ang water shiatsu. Gitrain siya dito sa Boracay, gipada siya ni Consul Julie Aligrado Vergara para nga malisensya siya o ma-accredit siya isip Watsu teacher din sa Subo. Unya ang mutanyag o training ang Boracay raman. So dito siya uban sa mga representante sa ubang mga resorts o mga clubs sa nakalaing bahin sa Pilipinas. So nag-abot sila dito sa Boracay. Wa man ko ilabot. So ako role tighatod lang niya o niya murag 2 weeks man tingali ito, 3 weeks ba to ang ilang training. So after 1 week niyang mga bulingon akong kuhaon magdako og labas nga sinina gikan dinhi Subo, niya akong kuhaon niya bulingon balik dinhi Subo. Mao gid akong role sa kinatibukan siyang training. Sus,
So first time na ko adto Boracay. Adto ko Boracay kun induta ni lugar kadaghan gid turista. So nalimot ko sa kong objection sa Boracay ba. Moto nga pag tugpas airport diha sa Katiklan, ang mga kuan naman kini bang ang mga turista mo dasig na kay lakaw ba kuwang na lang magdinaganay padung sa van kay ang van mo hatod na mo dito sa pantalan. So apil sa ko sakay sa van. Sus nakalimtam day ako akong bag. Sakay na ko van, sakay na ko og bangka kining pampot ba na ang ilang sakyan padung sa isla na gyud sa Boracay. Sus pag-abot ng Boracay, pag check-in na karon ako ingon si nakita ming Iris lingaw na kay ko Ars na ko Ars siya ang bag. So klaro kayo mas importante ang bag sa iyang mga bag-ong sinina. Kaya ako sudlan sa bulingon ko wala Ars tuwa na bilit sa airport. Ko sus nahugno ang naong ni Iris kay di matuon ang higayon nga doon ako nalimtan ba. So gustoy lang ako balik Ars dili og napatong bag. So balik ko sakay na sad ko bump boat padungan sad sa Katiklan. Iwang unsa tong nakalimot pasayloan nakalimot mo ni ako nalimtan nakalimot ang unsa to iga pero dugay-dugay na to ang bag diha pa. Ang airport niya sa Katiklan, di pa man ka ng sementado bitaw kayong airport na naporma na gyud kanang si Ramon Ang na may nagtukod na ang San Miguel Corporation na may nagtukod na ng airport ron diha. Dili na ingon ana sa una. Sa una, gamay pa kaayo o ni ang mga butangan ng bagahe, way carousel, ibutan lang bagahe bitaw sa yuta. Di gani masud sa airport. Ang ako bagahe dito pa sa yuta. Dili sa lapok pero yuta ra ang nahimutangan, dili gani sementado. Yuta ra ang nahimutangan sa kong bag. I don't know, buutan lang tingali ang taga Boracay or walay na interest kay pobre kita naaw ng akong bag or honest yun ang mga natsambahan akong kaubang mga pasahero wa gyud ang interest o wa gyud mawa akong bag. In fact, wa ko mangitang wa sa counter diretso ko sa airport. Ug ako nakita dito akong bagahe, wala na sa kumusulti ni bisan kinsa, wa sa nisita na ko nga gikuha na ko akong bagahe. So otoy nakanindot ba na nakalimot ko pero naay redemption sin wa mawa ang akong nalimtan. So mapagkarbuhon kay ko ni balik ni Iris Ars buuta nin taga Boracay Ars accommodating kay mga limtanon sa mo to gihabwa ang iyang pag-usinina gipuli ang iyang bulingon stay ko overnight sa iyang hotel unya lupad sa kusig pagkaos sunod adlaw kay marag weekend man to so makatrabaho na sa ko balik kapag ka Lunes kay trabahan pinamo ko niya sa ABS-CBN pero kauaw may gani buutan ang taga Boracay sunod na mong biyahe Boracay gihapon so ito adto rin pag adtuan ako dito ko kaligo isa ay kaligo lagi hugaw ng Boracay wa na nakaligo naman ko nakatuslog naman ko pero sa Iris ang kinatibok ang stay dito wa gyud maligo sa Boracay perti gyud ko hugawa sa Boracay. Sunod mo biyahe sa Boracay na sad. Wa na training, humanag training si Iris ito sa Boracay. Unya si ako man na iyang pa ako mag-book sa flight, ako mag-book sa among hotel. So mo na akong assignment kun do na may mga biyahe. So mapagarbuhan na kay ko kamao na ko mo-book sa flight na nami nanagani ko ikuan kining online check-in basid. Online check-in na ako so kompleto na so lamig airport. Paabot na lang sa among flight, kuha na lang ko sa among diha na magani telekoy ko na to. Unsa na kanang tawag anang yung numero ba sa likuranan. Basta di-appeal na ko check-in tanan. Ko siya arong napagid ko malimtan. Pag-abot na ron namo sa Mactan Airport. Ingon sa Iris. Unya ang atong bagahe. Sus. Si Iris may gidasi ang gamay bag. Ako may muda sa dako ng mga bagahe. Ingko Ars to asbay. Isa na. Saan naman na ron? Kung balik pa ko gikag airport, di na ko kaabot sa among flight. Ito kahuna-huna ako ni Marisa. Ni among kaubas bahay. Pero si Mar, stay out ni dili ni stay in. Si Mar. Kunya, I think ni atong buntaga, si Mar, wa mo duty, kaya wa mo namin sa bahay. So, pagkalit na ako yung telepono ni Mar, akong ito, Mar, nakas bahay, Mar. Ya doon naman ang ilang bahay sa amo. Mas Mar, ni Ara. Ingko, Mar, nakayawis bahay siya niya. Ito, Ara, Mar, ang
bag ba mar, nalimtan mang doktora mar. Si Iris like tinanawan ako kasi akong gibaso lang nga nakalimot. Pero kayo wag ito Marisa kasi nakalimot. So, kumar, pag taxi lang mar, nanagaling bag, tawag. In fact, karon dahil mar, tawag na ang taxi, papaabuta ang taxi para makita ni mo bag sa kay taxi niya ina ang driver nga ang among flight mo ning orasa, 10:30 to buntag ang among flight. Aron maka-estimate ba siya maron sa asa siya kalusot og mga di pa man sa kayo traffic code ang Mandawi og ang Lapu-Lapu atong higayuna. Pero diri na miskonsolasyon ato nagpuyo. So nakaabot gyud si Marisa perti na kulipaya. Otherwise, mga tuming Boracay nga wa mi da. Of course ang among mga basic nga kining mga butang mahimo ra gud may mamalit ni ali og mga t-shirts dito sa Boracay pero kang hilad ba? Ang among bagahe, may na kay pagka-impake ni Dr. Iris. Ang akong trabaho siya, pag bit-bit na lang yun sa bagahe, nalimtan siya. Dito sa atong bahay, huwag pa ka matawad to siya. Bata pa man, batanon pa min Dr. Iris ato. Pero ingunana na yun ang akong kalimtanon. Bagahe. Di mo na, bagahe ang malimtan. Kadako ng bagahe. Ako makalimtan. So, of course, mas gagmay mga butang, di na lang ako iasoy ninyo. Makalimtan ako ang akong Yahweh. Makalimtan ako ang akong payong, makalimtan ako ang akong ID, makalimtan ako ang bisag unsa na lang ako makalimtan sip. Pero ang atong iasoy din ang mga labing halandumon naman na paghikalimot. May na lang kay ato panginahingduman karong hapon sa paghikalimot. So kamo hasumpay palihog ni ninyo sa inyong kaugalingon diya mga paghikalimot o unsay mga implikasyon sa nahitabo sa inyong paghikalimot. Kung magpasalamat talong ko ni Dr. Iris ang kamasiramtanon. O sa mas gisulti sa kong inahan, mataghigil makalimot ko, ako lang yung Iris Iris Ars, ang kalimot way gahom. So, sa mana, kung na, kung nasulti sa kong mama, ang kalimot way gahom. So, ingos Iris, ano may gahom? So, ako rin yung interpretation, ang kalimot way gahom sa paghinumdum. Malimtan man yun. So, ang kalimot way gahom. Pero mo ginako isulti hantod karong dagko lami karong hamtong lami kausasab kami nga pong Iris ng biyahe dito mi Hong Kong batanon pa kay mi Iris atong pagabiha as in wa pa toy kini bitong mga cellphones nga bag-o na kaayo nga na mga kamera wa pa to so ingon ako maguwang among kumaguwangan si Boy Lastimosa na naana magpuyo sa Hong Kong siya ari nimo palita og kuan kanang video camera. Ang video camera atong nindot kay katong Sony. Gamay kay nga camera nga Sony nga wa pa may karon wa no maglingi ang mga video camera mas nindot pa mga camera ang mga cellphone. Pero kadto pa man. So yung siya na ako'y napilian tan-awon din nato og mo rin nakasungkong. So tuod man. Dito na mi. Tan-awon was display. Niya murag mas salesman pa siya kaysa salesman sa tindahan. Iya ko explikaran sa iyon ra kayo pag-record, sa iyon ra kayo pag-transfer sa recording at sa akong card at tanan-tanan nga mga paagi sa video camera. Unsaon pag-zoom in, unsaon pag-zoom out, unsaon pag-picture, unsaon pag-video, tanang aspect sa video camera sa Sony. Iyang of course, giganahan kay ko. Unya, iyan akong gisultihan daan sa presyo. Pero ang iyang presyo, Hong Kong, kini akong mathematics ba? Wa pa mag card sa una. So, pag abot na mo Hong Kong, pabaylo dahil ko kwarta nga Hong Kong para nga andaw na ko palit og kamera. Ingo sa Iris, igo ka na yung kwarta. Igo Ars kay kwinta-kwinta naman namon yung boy. Sus, sa wa pa yung matong kamera. Malit ko t-shirts, malit pa ko guban. Wa ko ka-realize ang akong gidang kwarta. Kuwang naso, pagbayad ron. Pag ingos cashier nga mo na bayranan. Pagkano akong kwarta. Kailam nis buhay na ko siya. Kuwang. Iko, siya ni Puno. May nalas buhay. Tintawan kay. Ang kalimtanon siyang manghod. Iyang kisabot siya ni tapal dito. So, kini katong una na akong video camera nga akong pinalit. Kuan in taon to. Katunga raman telikuto ato ang akong kwarta. Ang balanse ato gibayran nag-iipasan in taon ni Boy Lastimosa. Salamat Boy sa imong pagluwas sa malimtanon ni mo nga manghod. Pero, di ni kalabaw sa kalimtanon, dili ni kalimtanon tinuyuan gito or
inosente, kay inosente nila ng Dr. Iris. Kini si Dr. Iris na ni siya kaluha, na igsuon. Kunya, gagmay pa ni silang mga bata, naana din sila din sa country club sa Casino Espanyol na kay mga membro man ilang mga ginikanan, ato sila dito mangaon, ato sila dito mag duwa-duwa, ato sila mag-swimming. Kunya, ang tanang charges, pirmahan lang nila unya iseto lang kay mga members man ilang mga ginikanan. So, anak ka sila country club o Casino Espanyol, wa sila cash. Wa pa kinahanglan, kamo pirmar man sila. Sus kausa, silang duha, kini duha kuno ka, sila may kamanghuran sa tibok pamilya. Tawagan sila twins. Silang duha mga kuan kayo, mga Inglisera kayo, mga kiat kayo, mga maldita kayo. Gibilin sa white gold. I don't know anong gibilin sila sa white gold. Giingnan na tingali na sila sabot nga ato dito. Giingnan na sila nga. Sige, pwede ra mo diha magpili-pili sa white gold. Nagtanatanaw ra gud tingali. Sila namalit man gyud. So naman sila napilian nga duaan. Kuha sila, kuha sa Iris, kuha iyang kaluha. Nailain na nagustuhan nila, kuha sila. Tagduha-duha gid ilang kuhaon kay pareha man sila gusto. Nagkaron ni nagbitbit na sila dahan kayo nga mga kining pinalit. So diha na tindira ni ingon nila nga gitudlo ba sila sa cashier. So nangadto na gada kay sila duha ni atong cashier. Yan ingon lang kuno sila nga where do we sign? Giingnan lang cashier asa may pirma. May gani ang kaniadto ang namlay sinaligan ng mga gaysano sa ilang mga tindahan sa white gold. Ang sinaligan sa mga gaysano ni tawag sa ilang papa na niya imong twins din unya ningon pirmahan lang kuno nila. So ningon ba sige papirmahan lang. Ako lang bayra di gana nako. Kun inana sila wa to sila makalimot. Pero nakalimot sila asa sila lugar. Way naka-edukar nila nga kanang ilang pirma kutob ra sa country club o sa Casino Espanyol. Na ako diha ko'y nakalimtan gid sib no perting uwawa nako sib. Namalit ko og daghan-daghan na ba to akong gipalit sa di man ko namalit sib SM at tingali to ko namalit. Unya of course ana na sa kahera ako ginan ang babae. Dahil pwede ako i-card, siya okay ra. So, ikwenta na niya, akong gihatag akong card. Sige siya, ano bang process akong card siya? Dugay man. Pero kaya process siya. Kung offline mo dahil, siya dili, sir, maraga ang imong card siya na problema. Kuha? Siya problema sa akong card eh. Wa man sir, di mo kuhan sir. May gani, di ako'y cash. Akong cash, katapusan na lang yun. Nakaabot akong cash, kaya daghan man kong pinalit. Nag-expect man kong ako makard. So, pura pa kong nasuko ba nga? Kaya na kong card o convenience, kaya na kong card o maka-facilitate o mga transaksyon. Sangit man, daghan na hinong linya sa kong luyo. So, bayaran ako cash. Pag abot na ko sa bayan, akong gila sa Aileen, buwang nga na itong card. Uy, buwan man. Tawag na ito sa Aileen. Ang iyang among sister-in-law kay namlas BPI si Aileen ako salim. So among gitawagan dahil si Aileen, ay, ano dyan yung card? Si Iris na nawag, naon sa yung card, Leo, ay nga, kuhan man ko, no? Kuha man basa dito sa SM, sa may daot, sa may depekto. Kinis Aileen, kalmar mo kinigtingog. Siya tawagon ti Karsa, ako sa HR. Tawag ni si Aileen, hinay ko no kay tingog. Ars, wa man mabayari ni Leo ang iyang bill. So, wa din ako bayari akong bill sim. So, di na ko kagamit sa akong card. Sus, pag-check ro na ako kay online naman kong bayad. Sus, napasok. Nalimta na ako ang deadline sa pagbayad sa akong bill. May gani na kadtura ba nga doon ako i-cash. Otherwise, napancho na ang mga baligya, unsa man iuli ito na ako. Kapait, no? So, askan ka. Grabe ani atong kalimtanon sib. Di ni mo sultihan ang tindira nga, day, ang kalimot, way gahom. Di makasabot ang tindira. Ano ba, tuga-tuga palit ni wadiri mo atiman na imong card. Kung kaming Iris,
Lain pa gid nga nahitabo, kami yung Iris anduhan na paso. Usually magdungan mamibayad sa among card online. Nya ambot na gitin ni bisihan ni Iris atong higayuna. Pila lang ni kabuan ang labay. Na busy gitin ni doktora. Sino sa may nabisihan naman doktora ato? Wa gyud bitaw mi ka bayad sa among card. Unya dito mi ni Aileen kay doon na may laing transaksyon. Ingon si Aileen, mo charges ours. So, may charges nga 800, murang napaso ba? Wa mi kabayad on time. Ingo nga naman. Ay, siya, wala saan mo kabayad? So, kitanaw na sila, paitan, nalimtan man. So, ito nabisihan na 2 hours nga nung nalimtan man. So, karon si Iris, butangan na akong reminder sa iyang telepono. Ako na nasa reminder sa akong telepono. Kaya managlahi man ang deadline. Kung magdungan na lang taong bayad hours, kani si Iris sa una. Sulpian tayo ni Sies ka ng mga higala ba ng mga negosyante bito nga mag-conscious kayo sa ilang kwarta na ipakampakang ba ilang kwarta ba? Kinalan, kita o nag-interest mo, ibayad mo ibayad ana. Yung kuwas di na ta mag-ilana ars kay total wa man ta nag di man komplikado ni ato sitwasyon, savings raman na ang atong kwarta ato. Bayad lang ta ahead of schedule, dili lang gyud ta mo untop-untop ba sa schedule. So kung gibutan ko akong schedule, akong deadline, gibutan na ako yung deadline, hopefully di na may makalimot. Unya bisag unsay imong buhaton, igtingog anang igkakita na mo sa reminder, bayad na gid mi. Mauna lang ni paagi usaon na malikayan ba nato ang embarrassment. Diya pag ilang sitwasyon si nangaon ni Dr. Iris, nangibitar ba mi ang mga guests? Pagbayad na ron, card, giingnan mi sa waitress na, "Sir, cash raraba mi, sir?" Ha? Ano man din? Ha? Human man is bagyong audit. Nagkuba mo sa audit among card, sir. Yung hantod karon wa pa naayo. Cash ra mo, sir. Sus, may gani si Iris na iigong cash. Kunya, kauwaw adto ang among guest mo. Musulti sa among guest mo, abi cash. Nangibitar niya, di pwede ang card. So, pagbantay gid mo ana. Unang karon inig ako masugong Iris magpa-reserve og restaurant kung doon na may lakaw, doon na may mga imbitahon. Kung kami kinahanglan magpa-reserve, ang una dyan ako pangutana dayon sa wait na mo, dawat mo og card. Okay ang inyong card, dili guba ng inyong card. Aron dili may mahasol og daog cash sa ug di ma-embarrass ba na hindi binayranay na ang amo itong gipangimbitar mutabang og bayad kay nakuha nga among kwarta. Wa pa hinuna mahitabo. Sagaran do na itaw ni igong kwarta nga ikasapar kun dili di mahimong ang card. Og kausara to na hitabo na wa ko kabayad sa akong card so gi-restrict na ang akong card. Kadtong surcharge namong Iris wa pa man may mabalibre adto. Nabayaran to namo. In fact mura og nadar gito ni Aileen nga iyang gipa sa tawagan na iyang gi-waive na lang ang surcharge kay mura ba og kay mga suki naman niya si Iris Tugay naman kay ni sa Iris ilang pangko. So mao to nga niya nadana lang sad ko na waive sa appeal ang akong surcharge sa akong card. Ya karon pa ko kahibaw sid na kung ang imong card ay sigihan nimo gamit inig-renew na mahimo nga di na kapabayron sa imong renewal. So mayong i-waive sad ang imong renewal fee sa imong card every year. Pero karon pa ko kahibaw na naalkansi na ko kay sige na ko bayad sud na sa pila ka tuig na kining sige bayad o renewal na pwede ra di nga i-waive basta sige lang kuno ka og gamit. So sige gyud na gamit kuno ang card kay aron nga do na kana mao benepisyo sa bangko. Istoryahan mo nako nakalimot sa tungod gyapon is pagkalimot unsa ning unsay paagian ng credit card. Kanang credit card sa una di pa man nauso. So di kausa nga mandate na to sa ambot nga nung gi-mandate to sa ABS-CBN na dungan sa among nag-ATM nami sa among sweldo unya gipakuha sad ni og mga credit cards. So kami kada usa na mo na enrollment forms pero mami dito kay requirement man nga mo apply ka og credit card unya ang kompanya mo bayad sa credit card. So for the first time kasagaran na mo sa labing unang higayon dunay credit card diha mi nakauna og kuha og credit card sa ABS-CBN kay
I don't know, arrangement ito sa bangko, posible libre ito sa bangko ang among credit card na kuan gud mi pulos gud mi na sweldo sa ABS-CBN. So ang presumption sa bangko gasto gini mga kanahan. Maggamit yun ng ilang card. So nindot na kaya mong card, amo nang gibutang sa umpitaka, bay nanay mong card, bay sinaw kay no. Kuan kay nabaguhan mi sa among card. Sus. After 1 month, kanto mga mapagarbuhon kayo silang card, mga mihoy na kayo nagway. Kung ano mo, Jesus, buang nga. Nakapatuyang mamigasto sa among credit card. dako kuno kay ilang bayranan. Unsaon nila? Ingon na unsa man diay siya? Ang di ka mahigam palit nimo way cash. Card lang. Ya, antod what sila ka realize nga ilang napalit nila pas na sila sweldosin. Amay gani na-arrange na to sa ABS-CBN sa bangko nga i-waive lang una kana lang unang minimum siguro unog bayad o niya at least na leksyon ng mga empleyado na mo sa I'm sure dili lang to sa Subo sa ubang mga regional stations nga magbantay na ka mo gasto ka og card ayaw hunahunaan nga dili na cash hunahunaan nga imo ra gyapon ang bayaran later on ma-delayed lang malangay lang ang imong bayad pero di lang ka magkinahanglan og cash diha dayon pero mubayad dagit gihapon ka anang imong credit card. So mo nahitabo may gani ako kay di man jud ko gastador. In fact, sud sa pila ka buwan ang akong card wa gi gamit. Ang akong card unya kay kana bang wa pa mo kumaanad sa credit card pero karon sayo na lang kayo ang credit card nga magamit sa pag-facilitate sa shopping, pag-facilitate og mga transaksyon, pag-facilitate og mga online transactions. Imo lang i-enroll ang imong card, ma-facilitate na o masayo na. Di na ka makuha og cash aron nga imo na sang ibayad. So ang kwarta di na lang mo gawas sa online sa nga mga transaksyon. So from one online platform to another. So, masayo na para nato nga mga konsumidor. Mauna ang akong mga sugilanon sa paghikalimot nga dili nako makalimtan. O tungod sa kahalumdumon, o tungod sa kanang manago to bitaw ka ngano man to no. Usa ka ni naman ni limitasyon ang atong nga kung moabot na sa limit di na ta kahinumdum. Kay karon ipangutana ko ni Iris kinsa ganito yung first name atong barangay kapitan na amigo sa atong amigo. Di lang ta maghingan. Kung pag-uragan namin ng istorya ars, anang kapitana kay napildi na sa niaging eleksyon, sila gikitsa lagi ito. Kaya igsuon di siya ang amiga. Sus, sige chukong hinumdum. Sa matungana. Finally, nahinumdum man ako 3 days later. Nahinumdum ko. Maikog masa ko mangutana sa amigo kinsa ganito yung nga kapitan nga napildi. Ay baka ora kay taga-istorya na so makalimot. Nahintol man ako 3 days later. So ingon ana ta na eventually makahinumdum ra ta pero dili diha dayon. Ya, kasagaran ra ba kikinahanglan nga diha dayon mahinumdum ta aron ma-facilitate ang mga transaksyon, ma-fill upan ang mga forms or ma-enrich ang conversation kay mo iki-istoryahan. So mo paitsip makalimot kasi po niya maabdan tag CMC ang una ta mahinumdum. So unsay solusyon nga akong isugyot sa atong kalimtanon? I'm sure dili tanan amuuyon ini kay ato mangitan-aw ang online activities nato nga critical na kon ma-hack, simbako, magguba, magusbat, apektuhan mas dako hinon ang danyos na mahimo. Pero ang akong solusyon is outsource ang imong memory. I-outsource ang imong memory. Unsaon man? Mga telephone numbers. Ato naman lang i-outsource karon ang telephone numbers. Ang telephone numbers karon, kung imong ibutang lang sa imong telepono, maunsa imong telepono, mawa imong telepono, makawat imong telepono, magguba imong telepono, kadtong mga numero nga imo rang gi-store sa local nga file sa telepono, mawani sa to, mapapas sa to, magsugod na sad ka sa imong phone book, sugod na sad ka build up sa imong library, makutanan na sa kag mga numero. Ang akong solusyon ana, i-outsource sa Google Contacts. So kung Android o bisag iPhone ang imong gamiton,
mahimo siyang i-synchronize sa Google Contacts ang imong tanang naa sa imong phone book, tanang numero, i-outsource sa Google Contacts. Nanagan ni siya sa Google Contacts, bisan mawa pa ng imong telepono si bako, dunay aksidente, ang bago nimong telepono, i-download lang nimo sa, ibutang lang nimo sa imong Google account na tuwa dito ang imong mga contacts sa Google Contacts, i-download sa Google nga na sa imong bagong telepono ang tanang mga contacts nimo, ang tanang mga numero, ang tanang email address, ang tanang kasayuran na naa sa imong previous na telepono. So convenient kayo. Kung labi na doon naging mga higayon mga mag-ilis sa og telepono or gikan sa usa ka telepono ngadto sa imong laptop, tan-aw nimo ditong Google Contacts, makita nimo. Makuha ra nimo ang mga basic na information. So pangita mo og labing secure nga mga sites, ako salig man ko sa Google kay doon naman sila encryption, doon naman sila mga paagi pag-secure sa ilang data. Mao na akong gigamit ang Google Contacts mo i-facilitate sa akong daghan na kaayo. So bisag unsay akong telepono, nag-usab-usab akong telepono labi na pagkasira sa ABS-CBN, ang tanan ako mga previous contacts na pa. No, hibaw na sila, di mo on sa nimo telepono. Wa man ko diin man ka sa akong numero, ko man mawa. Naraman to sa Google Contacts. So, tanan akong contact since day one na nakatelepono ko, hantod karon na pa. Wa abot pili limit ang Google Contacts. Mano dako jud ang ilang limit kay wa pa man jud ko kaabot sa limit sa Google Contacts. So, I'm sure kamo mas daghan mong nahibaw-an ng mga online platforms na sa atong memory. Pananita atong mga litrato. Makalimot man kita sa atong mga litrato. Google Photos ang ako. Sa Google Photos, sa usa ka litrato na dihay murag information nga kining page sa imong litrato or imo lang i-click ng info na button. Sa info nga button, butangi dito kinsay ta naa sa imong litrato. Hago ilang butangi lang kinsay naa dito sa imong litrato. Diin man ang litrato ha. Unsa man ang pitsa? Usually good ang litrato na naman ay pitsa. Pero butangi lang gyud aron nga later on magpasalamat ka kay naay mga litrato nga imong malimtan kinsay apil atong litratuha, diin tong litratuha, i-search nimo sa Google Photos, kitaan. Na istorya na ko kausa dinhi kato among family reunion dito sa Palumpon, Leyte. Among gida dito among mami tining sa Palumpon, Leyte. Lipay kay siya kakita dito sa among mga silingan sa Sabang sa Palumpon, Leyte. Pagka human na dihay nangita na liwa sagad ko yung litrato dito sa Palumpon. Ingko na, kanuson sa dito. Ang yan ay mga tanaon sa tutuiga gani inyong reunion dito sa Palumpon. Kurang wala naman ko ka hinungdod sa tutuiga. Ingko time pa. At ko Google Photos. Search ko Palumpon, Leyte. So tanan ako litratos Palumpon, Leyte. Butangan man ako og address na Palumpon, Leyte. Dito, ingko amaw ni tuiga ang atong reunion dito sa Palumpon. So makatabang. So mangita tagpaagi unsaon nga ma-outsource online ang atong memory. Otherwise, helpless ta kung wala tayo himuon na intervention. Yung pagtapos sa atong programa karong hapuna, akong gitan-aw kining kanta nga Ang Kalimot Way Gahom. Nauwaw ko, diyang akong nadiskubrihan karong hapon, na tinuod yan ng title, Ang Gugmang Gibati Ko. Kada diyang Kalimot Way Gahom, kabahin na sa lyrics. Sumura ba ni og lupang hinirang? Pangutan ng tao siya, title ng kanta, Bayang Magiliw. Bayang Magiliw, mauro na yung first line. Pero ang title din sa kanta, Lupang Hinirang. So pagbawi sa akong kauaw, aniya ang una lang nga bahin sa lyrics sa kanta, hantod moabot sa linya nga Ang Kalimot Way Gahom. Pasayloa, di lang ko mo kanta. Kay si Ferdinand Manyos ko nung nakakuha sa akong video nga gipakanta mi sa usa ka kumpira na mo sa ABS-CBN. Di ako magbinuang na mong kanta. Di ko kanta ba? So, kausa ko no, gibinuangan ko sa mga teknisyan, dihay ni gisabot niya nga dunay mo kanta uban ako. So kung mo kanta uban ako, mo kanta lang sa ko kay mawa man ato kayabag. Iuban ko ng kanta nako si Karin Asutilia o si Vilma Andales. Pero ang mga microphone ko nung Karin o ni Vilma gi-off sa technician. Si Jerome Caballero, dito yung technician, Manuel Maldito na yung technician sa una, gi-off ko nun si Jerome. Ang ako rong microphone mo gi-on. So klaro ko no kaya ko tingog na
Wagi klaro akong kanta, Obladi Oblada or Yesterday ba ito akong gikanta. So pasaylo, di lang ko mo kanta. Kaya tayo maguba ang atong programa. So muna, ang title sa kanta, Ang Gugmang Gibati Ko. Ako pang i-research kinsay composer o kinsay original nga singer ining kantaha. Ug mao ni ang iyang lyrics. Ang gugmang gibati ko, sa batan-on pa kita, nigamot sa panumduman ko, bisan sa kadugay na. Ang kalimot way gahom, sa pagpukan ning tanan, kay ang gugma nga gibati ko, gugma nga kanimo lang. So ang nahinumduman sa akong mama, kinirang linya, ang kalimot way gahom. Ang sumpay sa pagpukan ning tanan, wa na niya makuha. Typical, no? Na kanang ganahan baka na ay mga kanta na ay mga linya sa kanta nga mao ray imong mahinumduman. Ug mao ray imong balik-balikon. Di nakaka in fact, mausab na ang meaning sa linya kon. Sigihan imong balik-balik na di nakakaibaw sa sumpay. So tinuod, ang kalimot way gahom sa paghinumdum. Uban ni Dr. Iris, o uban ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagsuporta o pagsalig sa atong mga programa o sa inyong pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl.